ani madam kagawad. Nakita niyo yung lubot ko na. Oy, this is my farm. Aw gamay-gamay mo ga ana kada isa. Gamay lagi po. Kadto. Patag nawa ba ko kalimutan. Unsa man na libre ng gamay? Kare lang ako Mupalit dong may ako 20. palit. Paliton rin ako dong 20 lang gari daw. Ah, kana. Oh. Inari man to ang palit oh. 20. Yan na 20. Nagawa pa. Yang mother na Kuno ray pihing. Oh, mo na reject. kana may pakapen. Ha? Be pakapen ni be. Palit ra mis imong papa. Hello guys, there you go. Paliton lang nato niya. Ya, di arang bayad yaon sa pakapen ni mi. Ilam mo kalam. Kanang reject nga daghan. Palit ang pala ng reject man. Wala may kita mo ka reject. Ah, 20. mangayo pud mig reject. Ah, sige tanang naa. Oy, daghan to. Sumangil. Yan na ni, ga-vlog ko. Guys, amo aning kuan, kalabasaan guys. Amo ang trapo kag pangang. Nangita ko na mong daghan.